RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang dugan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Kaya ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Galing ako gusto magkita lang kaya pag-ibukan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumana, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Alice, kinaingon, kung malihok ang atong kana sa sex, buhaton yun at tanan, matambalan lang ang kipati nga kahidlaw sa lawas nun nga kalipay. Mao kading nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahinom, ay kalimtan. Humanagid ko kaliko. Muta na sa kuha, inig-abot ron sa kumpana. Kumpatig yun na ron. Uy, hala. Kisa marong nag-doorbell? Basig si mama ning miapot. Da, magpantira kung ablis kamay nga pultahan sa kong gate, oy. Si mama rabitaw na. May noon, kay nakahunahon na og soro din sa bahay ang biyuda kong inahan. May kay niya ka... Uy. Hala, tutoy. Uy, amo ning bata ay. Bobs ni ha? Tutoy ka karon. Bobs ay, di tutoy. Ati. Ano nagpantir man kami abli sa gamay nga pultahan sa dakong gate, oy. Luino ni mo, Luino, eh. Ay, nagtuo manggod ko nga si mama ang niya. Ikaw manggod ay ni. Pero okay na, oy. Bata pa bitaw sad ka? Di ba dong Darwin? Makamaon na magkung maibugod. Ati, lumion mo ito, eh. Hilom, oy. Ikaw ay. May gatas pa ng bakba mo, no? Ati, naghatog ko aning linabadahan ni nana, ati. Bay na, dali. So, dali, Darwin. Dali. Narang sa linabadahan ni nanay ni mo, ha? Dawata. Ati, lumiag ni mo lawas, eh. Ang imong boobs, oh. Kaputi. Ang imong panty. Duta gidi mo, eh. Ako'y nindot o ang panty. Nindot man, tigat, eh. Samba niya, uy. Bad ka, ha? Kayo, anak. Bata pa ka. Dako naman kugod. Oh, dako naman ako, ah. Sige, ay, play dad ni mo. This is nice. Oh, this is nice. Kagamay ko ni mo. This is nice ka. Abi ba na ako gamay? Bata pa ka? Niyaw. Tarawat yun. Tarawat yun. Samba niya, uy. Oh. Ang imo dako? Sabi ko na, be. Pakita mo na ko, be. Tanawa. Bro. Hala. Oh. Uy, Darwin? Kadako, good ang nagkataas aning buhi ni mo, good. Hala, no? Nisog ba yan? Lumion ni mo tiyo, eh. Ka ni mo bata ka. Bik ko na dong, be. Kaya ka pa ako nataan, be.
Bida, no? Di. Tako pa man yung imong buhi kaysa kumpana, dong. Nindot agad aning kunitan, dong. Alami ay ang gibuhat eh. Ate. Ate. Ang ako na ba na? Sir, naroon ni mo kailing. Isulong tayo na balik ni mong porol ni mo. Pagpripoy, pagdali. Uy, ang dating anak ni ng Malta, si Darwin. Ay, naghatod. Naghatod na siya sa linabadahan ni nanay niya. Di ba dong, Darwin? Oo, sir. Naghatod ko sa linabadahan ni nanay. Lami agit eh. Ha? O say lami ba? O say lami? Ako ang gining. Ay, sos. Gilamian na siya sa kung gipakaon niya. Oo. Gipakaon man gud ako na siya sa kung linuto nga pagkaon. Ay, sige na dong, uy. Lakaw na dong. Uli na dito. Og ingnan niya sa nanay ni Muhanga. Sa sunod adlaw, may ipalabhada na sad ko. Ikalong ayay kuha sa labhanan, ha? Sige, dati. Sir. Aris ako, sir. Aris ako, ha? Ano to siya? Ang buwa, nagpigkilong itong naglakaw palayo. Gilamian lagi ito sa pagkaon nga akong ipakaon niya. Nag-adobo magkukog baboy. Ibaw ka na bitaw ining pobreng tao. Pagsarang makakauglami. Oo ba? Sige, tara day. Sa kusina, tara. Gigutom sa kura. Yung kaon ko. Doon. Oh. Bago pa yakon ko. Ako lay unahang kaon, Bim. Humot pa kining ako. Wapa ko kaihi. Oo ba? Sige. Tara sa kwarto na. Ikaw na ang kaon. Tara sa kwarto day. Tanatong kay kaniho rin dyan yung mitukay akong gana. Tana rin sa kwarto dong Carlin. Tanong din. Humot pagit kay na kayo ako kaihi. Sige pa dong. Hagi maayo. Ganda. Sige pa, Carlin. Basta tarong din. Kaya musod na ang mayor. Basta tarong din. Sige na. Sud na. Tayo na. Sige na. Carlin. Unsa? Gibati mo nga dili ka na matagbaw sa imong bana? Uma, marapag doon ako'y gustong tilawan na uwa sa akong bana. Unsa may buot nimong ipasabot? Unsa may wa sa imong bana nga gusto mong matilawan sa lain, ha? Gusto kong mutilaw mas dako pa kaysa akong bana. Oh, alis. Muna'y gusto kong tilawan, ma. Nagbinag-o ka man, oy, Alice. Kay nga no, wa ka di ay matagbaw sa buhi sa imong bana? Gamay day ng iya? Di man gamay ang iya magkut, pero... Pero unsa? Nakakita mo kong buhi sa laing laki, ma. Na, ay, kagrabe katako ang kataas, uy. Marog, katuluon ang gidakon sa kong bana. Unsa? Uy, kinsa man ang lalakiha ang nakitaan mo, ha? Kinsa? Ang anak ni ng Malta, ma, si Darwin. Mas kang dako ang bunal bata, ama, uy. Taas pa yun kaayo. Hikap pa man ganit to na ako ang iyo. Unsa? Si Darwin nga anak ni Malta. Uy, kuyawa ko na ang bata agud. Paanhion ko niya ng bataa sa bay. Bida, nang gilok man hinuuning akong ginhawaan. Uy, paanhion ko niya ng bataa. Unsa? Pakuyugan ka sa imong boss sa Manila, balik usa ka semana? Uday. Ako ramay suod anang among buhos ko. Mao nga ako yang nahununaan nga dadus Manila.
Sa kasimanar ko day. Uy, yun niya. Ang sa kasimana sa di ko aning dili makaturjakan. Ay, kwantahon na sa guna day. Kwantahon sa kasimanar mo dito. Suliman ka nung sa kasimana, no? Kadugay, anak. Kalagot, uy. Kalagot. Ikaw no, Carling, no? Imo pagid na kita din yung imong boss ay. Ay, aron mo tabang siya ni mos pagpasabot day. Kay, mangluod na mo gagawin. Unsa? Ikay pasabot niya, boss. Pasabtar ko na siya, boss. Day, alis. Usak si Manar man mi day. O dakong kang tidad ang akong ihatag niya. Ining pauli niya balik sa ato. Daghan man mga produkto nga komprahonon sa Manila. Ang tinuod good boss, no? Di kidon ta ko ganahan na mabiyaan ko sa kumbana bisag pila lang kaadlaw. Uy, kaysa naman lang motor jack na ako kung muliho kang akong gana. Gamit lang sa taong day. O di ba, balhibos manok. Mitras tanto na Kilo to. ka na, boss. Uy, di ko anang taong, boss. Uy. Ikaw sa butakal. Samot. Di lagi ko anang talong. Mabalik pa lang na, boss. Maglisod niya, hinoon ko gulpot. Patas ka. O niya, ipaunsam na nato ron nga trabaho maning iyahang pag-antos Manila. Siya mo guna ko napilian nga mo, ay akong dadon ito. Busa agbantahan ang una day ha. Nga di ka matudyak kag pasasimana. Kung di ka gustong taong, naan ba sigo, usbon ko, balhibos manok. Balhibos iring, baraha, pabako ng imo. Lain na ni mo tambag, boss. Uy, dalagi ko ganahan na ng balibo. Ay, sige na lang, uy. Agwantahon na lang ni nako. Saon taman. Pero ha, basta ha. Usa ka simana ragid ha. Usa ka simana ragid, Carling. Kanahan. Milihok mga kong kana. Animal din yung watay bana, uy. Kapoy kay Stodlo. May takon mo anhitos Darwin da. Kasi akong paungawan sa lutong bata kay dako kay bunal. Ay, lami agad ay. Oh, mga karta na. Si Darwin na ron. Siya na ron. Lamian na kita eh. Dito kayo na ginang akong ganag maayod ha. Karoon kang Darwin ka. Ikaw ang akong pangawan sa kong kipati nga kauhalipan. Lati, gihubo ni mo ang imong bra panty. Lamian ni mo, ati eh. Lati, nisugod nagpangisog ang ako, ati. Ripi. Kubon sa ning imong short of brief. Kanin, stop naman lang yung kaning imo. Uy, Kumak mo nga ako, ati. alungon ko, nebe. Ati, eh. Ilok ka, ati, eh. Padayonan ko na ning imong mayar sa ako. Kini? Ay! May nahitabo kinamak sa batanon nga si Darwin. O tungod lagi kay wa pa man ko'y anak, mura jukog na virginan. Pag-uli sa kumbana gikan sa Manila. Ay, ako na lang gipanot pitaw ng iya ha. Mga kasama ang kaagi ni Alice, dinining tulmanon.
What's the style? Ako lang gipanuktik ang iya style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.